Dala. Una sa tanan. Kami nang ginaot ang kundok sa Ana Baptist. Nagkamo, ano na yung kasing-kasing na makigda ito o puno sa gugma labaw sa tanan na maigugmao sa pagpamati sa pulong sa Ginoo gikan sa mga maayong balita sa kaluwasan sa inyong mga kalat. Inanggang higala, dili kami magnangan na ginaot kami na dili unta ninyo salikway ang among mga pagsinggit ninyo kay tungod ang mga pulong sa aming kahatan sa ninyo dili makadaot sa ninyo kundili makaayo sa ninyo sakit na dili na nawalay kaayuhan na mao ang sakit sa sala na kundili kamuto diha kang Kristo kanang sakit sa sala dili gayod ka na makuha diha ka ninyo dili. I see of you. The time is coming, and now is when the dead shall hear the voice of the Son of God, and they that hear shall live. Busa mga pinanggang higala, paningkamot sa pagpaminaw, karon sa pulong sa Ginoo, karon ikaw makahimo kung unsa ang pamaagi sa kaluwasan. Kay kung imong takpan ang imong dalunggan na dili ikaw mamati o ikaw adunay pagsupak ining mga pulungan na kamaturan madala na imo sa imong kamatayon kay imo ipansay ang imong kaugalingon sa pagdili, pagtuo ngadto sa Ginoong Hesus Kristo. Ikaw kayo magapanulong ngadto sa kalayo sa inferno. Kaya ang judgment mo abot, nagaingon siya in Revelation chapter 21, verse 8, kinsani nga dili mo ato sa ginharian sa Ginoo o ang mo ato sa kalayo sa inferno. But the fearful and the unbeliever unmortal unholy monger unsorcerer and idolater and all liar shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death. Christ, and thou shalt be saved. Salamat.